guys, masong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, adlong Lunes, back to school na pod amo ang kulot. Nakailis na siya guys. Alas 5 ko ni mata, si janing mata pod madyo kadyo ara ka hanutoy kadyo bigngana ka pirmi. Oh. Nagmata man kog sadyo guys kaya ako ning nagdigamo, ako nagdungag, nagluto sa sudan. Ja. Naligog sa re. Nakakuha na rin siya guys, nakaandam. Di man ko gusto maliit. Nagkaanday ko manggustin. Mahal ko maliit ma. Did you brush your teeth? Hoy, inom ni mo gatas tanan? Ay, di ta mo gag. Kuha ato imna, adto ko kalimuti. Isa ka baso ra ganito, di pa ka makainom. Oh, Dali, karong madto na ta. ano makagulay? Ano makabuling mang mo inom ramang ba ramay mo inom. Daghan ka pa sumangit ka di na kamuyog gatas ha. Love you, Day. Advance happy birthday for tomorrow. Cheer. Hama lang. Dakunoy turo ni manang biya tang liilian. Pag atang ilat na pa kita na pa niya atang ilat nga banggag abuhan. No. Dari tas turo ni manang be. Charan! Isus ko, ginawarang lamiahang puong kasog tindang manang guys. Palit na mo guys, tagpila maninang. Tagpila ni? Kalang daghana. Rakahanutoy kadyo. Kugihan kadyo ni Evangeline. Kamuti na. Saging. Saging ninang no. Tagpila maninang. Gana tuloy 20. Huwag ka mas pa. Natis na mura. Palitirit. Ano gracias Ginoo. Hindi ragbayad. Wala balik 100. Ngayon sa katungit ka naman. Anong kuno na, balik 100. Kabili. Hindi sa ragbayad na kayo mo. Pilay. Ikaw ra. Ako ba yung kang? Taista kung bigyan. Pila man ka buok ag 20? Aw 100. 2, 3. Po? Na po? Pagpila nang, aw pila ka buok. Bebe. Day batang arte di mo bawag nga ni. Ah. Ano pilihan mo jud kunong maura magnaong. Pila na? Kuwag tulo. Kuwag tulo. Tulo, usa. Duha. Tulo. Upat. Ang dara guys. Reverse magbayadan ni. Ta. Salamat nga reverse magbayadan ni. Nagsulas ko niyan he. Wa. Ay, kuya, ma. Okay. Di magdagan. Ano magdagan man kuno? Pangag. Kamusta school be?
Kaya motor, isi mo ka. Kada-kada. Ati. Kasi uban mo ni uli. Madada. Pwede na ka di sundoon. Ha? Maglakaw ka. Kapoy di. Kapoy. Hay nagabagbag nay. Oh. Kutasag melo. Pagtarig lingkod. Tiwasog kaan. Itong bawalik ka itong biya basta. Ta. Pila may ihatag nung ay. I don't know what to say to you, baby. Ha? Gas ra 100. Sino si Kablay? Nay, day pa, nay. Aw, siya ko di ay. Siya ko yung pili kay init man. I like this shampoo. Yung uwan na. Ang good. Ano ang ta, guys? You can nig ubay. Palit si Terebas og tambal. Hagna ba? Ang uli na mo, dahil disgrasya. Ha? Grabe. Patay to ilhan. Bawo yan para patang buhay kay Lugoy. Grabe magdugo. Oo, man to nila itong dugo ah. Nagtibo-tibo. Yung bago kita yung simod. Laki ma? Iro ko may nakangin, doon ka iro. Nilata sa kalsada. Mandaklik ra ba nga motor? Tapos na mo mura. Hindi, ang konti dyan na break, ang una. Mao sa nag ag yung matag helmet katong mako di lang gamay. Pero daga ko talang helmet bako dito sa dadon. Gamay magitang helmet di man pulpit. Nga motor niyo nangang. Nawa. Hindi ang nagpunta tayo, banha. Nag-uwan na guys. Arang inita pagalit ko ganihan, ikalit ra mag-uwan. Uwan na nagmotor. Nasa ko i-shout out guys, kaya na nag-message na ho. Shout out dahil ko ni Yen Yamson Dilig from Poblacion Sibunga, Cebu. Shout out ni mo ate Yen Yamson Dilig. Dilig family shout out. Hi po ko ni ate Vidalos Cabrera Fronteras. Fronteras family shout out. Labi na sa taga Tubigon, Panay Tayon, ate Vidalos ug ni Kuya Zuvis. Ay kanang amping mo kanunay dihati. So katong uban nga magpa-shout out guys, gusto magpa-shout out comment naman ani nga vlog, nga video na ho. Di kan mysterious ubay kay nagpalit og maintenance ni Just tambal. Sa uli na mo nakakita mig disgrasya daris Alicia guys. Iro may nakaangin, madura kaloy as Ginoo mabuhi pa to si Jack. Taga Gindulman ra ba kuno? Tughangin lagi nang ibagdo lang. Oo, isa pa rin ito. Yung ano ka din ha? Oo, ulit ito sa anak ipanak ko kaya na bagdo na ba? Ag Panganak niya din ma. ugan sa kanang Hindi ko liwan yan ah. agbut-but. Nansa naman ang dugan ng nung June. Tagduwat tayo naman na. Ha? Di eh. Isog hangin.
Purikat. Ano, nag-make up ka? Ngilabdan ni mag-make up na ho. Ang sinasud sa mong utok. Ma, pawit og make-up ang bak Sabak ka diha, makadatas imong naong. Diya, pangutanang ka na, may assignment wa. pa. Nagansa mo sa school. Hawat. Suwat og. Unsa? Unsa? Number. Wa ka na nakuha sa school kay ning lakaw mi mamitiri dito mi ubay nagpalit mig tambal. Diya o kirag imong pag-uli nagbaklay. Kapoy di. Uy, Lajo di. dato. Arag luoya. Ngano lagi nagilapit ka sa makeup? Timbok ko ma. Tambok imong ipon pangag. Mara na imong vlog guys. Waila ag koy gawas kay uwan. Ma. Mara na imong vlog guys. At tangin na pa mo ang vlog ug mga adlaw. Kung papa ma. Ay nako. Ug wa. Ug na ako at sa papa ug wa ko arina ha. Oh my god. Are you out of your mind? Dawatan na raman na kita rang duha. Ha? Kita rang duha. Wa nailain pa. Sabot ka? Ha? Di ka kasabot? Kita rang duha ba? Kisam dahi? Gusto ko si papa. Hindi na pwede na mahitabo be. Hindi na mahitabo. Ako makain mong lab. Ha? Agay, kita dyan. Ako makain mong lab. Ha? Si Papa pa, dyan kaya di naman na lab imong papa. Ikaw may ang lab. Pili. Mama, papa. Ha? Okay lang magkita mong papa, pero mag-uban may di na. Okay ka? Nga magkita mo. Kami di na. Para ni mo ra, okay ka? Ha? Ha? Sabot. May hirapan tayo sa kalisod. Makasabot ra kabi. Not now, but soon. Sabot ka na to? Ha? Don't cry. Bye-bye na bye. Bye-bye guys. Kay mo si Arway na pod siya. Bye guys. At ang mong next vlog. Bye. Bye-bye sa kanila dali. Bye-bye. Bye-bye.